Yun guys, may nakita daw silang kon. Aas. Ano mo ka oh? Yun, ulo. Ulo. Kininayo. Maisa. Tuwa. Ano rin naman eh, sama. Balik. Ano daw sa bandaroon? Pwede ka dyan mag-butter, tito? Ano yung ahas? Okay. Papa, tin mo yun. Aas daw, aas. Kinuha nila doon, malayo naman kasi, puntahan sana natin. Yun, mga ahas antar. Ano nag-work mo tijarin niya? Ang kalmana yung mabalap ang tumawat masetas mo. Nuhukay nila guys, nasa kapan yata. Ilalim na ang tukukan. Ayun, pinapalo na. Malayo kasi guys. Sayay, taladan? Takal? Malaki ba taba? Wala naman. Andun po yun. Ayun. Ay, nagatindog. Ayun guys, ang habang ahas. Jai! Nanap ka yun si Don. Mag-ignaw ka na. Inang sa Don. Balik na tayo. Delikado sa mga bata. Baka yung bungan niya. Katindog. Lagyan natin dito sa panin ni Andrej. Abakan nyo, tinagay ko pa. Pangat yan eh. Saka iwata pa rin eh. Iwan na tuwa ito. Pare, ang ulo na ito dating slice na. Yan, skip lang. Hi guys! Saan ka po? Wala. Ahas. Kid.
Ano yung ulit? Baba yung ilog. Oo, ahas. Ah, Laki. Saan guys, ang laking kon. Ahas. Kuha nila sa palayan.